Gibati na gayud sa mga residente sa General Santos City ang nagkamahal nga presyo sa bugas. Gani kapin 100 pesos na ang gisaka sa presyo sa matag sako. Gawas sa mga mamalitay og bugas nga nagdaginot na, ang mga karinderya sab mipasaka og presyo sa ilang baligyang kanon. Dugang detalye sa report ni Abby Caballero. Dili basta-basta ang sakripisyo sa mga mag-uuma. Apan sila mismo nga maoy gatanom og humay, halos dili matud makapalit og bugas tungod sa nagkamahal nga presyo niini. Matud pa barato pagayo daw kaayo ang palit sa humay nga anaa lang sa 15 ngadto 17 pesos matag kilo. Tagamtan may og kamahal sa presyo sa bugas karon. Magdili balanse ang presyo sa humay ug sa bugas. Sa General Santos City Public Market, sagad sa mga bugas kapin 50 pesos na ang matag kilo. Anaa na sa kapin 100 pesos matag sako ang gitaas sa presyo sa locally produced rice, ingon man sa mga imported rice. Malugi pod kung dili mo patasan pod ang presyo pod namo dire. Tipid ang uban, ginagmay na lang ang ginapalit sa uban customer. Ang customer nga si Rolly, usa na lang sa ka kilo ang gipalit. Isa ra kalutuan na una, isa kanan na. Pero karon kailangan na mabili na pa yung gamay na kay mahal gyud ang bugas. Ilado ang mga Pinoy easy price lover gani dili nato malikayang mag-extra rice hilabi pa kung lami ang sudan. Apan karong nagkamahal na ang presyo sa bugas, goodbye extra rice na kaha. Kauna ate makaduha pa Oo, makaduha. Pero karon ginagmay na, budget na. Gani pipila sa mga karenderya sa syudad ang mipasaka na sab og presyo sa ilang matag serve sa kanon. Inay 10 pesos, 12 pesos na kinikaron. Duna sab gipagamya na lang ang ilang matag serve sa kanon aron makaginansya sab matud sila. Hinuon, posible matud pang muubos na ang presyo sa bugas kung paigo na ang supply. Ang isa nga pagsaka ani nga kanila kay wala may tig-harvest. Halos tigtanom pa man karon diri. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.